Ang Sid Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa Sid Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may ismalin, may glutatayon. Muputi muhamis atong naon, mga bugas na lungkong kuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabi, celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Nga sa ato pa. Lisod gud kong malon, day, Carol. Dili ba, Alan? Kuan lang. Baby day, sulti ko kung sa'y gusto ni mo sa kinabuhi. Kay andam na kong ihatag ni mo. Unsa? Sure ka? Sure ka nga mahatag ni mo ang tanan? Ha, Alan? Basta makaya na ko. Ay, ilang ko pag yung aeroplano, day. Di ko ka-afford na. Nagtubo ko nga way
Kinikanan, Alan. Naglatagaw ko din sa syudad nga murag irong white ag iya. Ingon ana ka miserable nga ako kinabuhi sa amo. Malmal pa ko sa mga trabaho sa amo. Kulatahon pa ko sa akong amahan kundi ko musugot sa iyang sugo kag grabe ka bugat o kahago. Maun, ngulayas ko sa amo. Hindi na ko kaanto sa ka-stricto sa akong amahan. Manang gusto ko mamawi. Gusto kong may kagawasan. Gusto kong may hamugaway nga pagpuyo. Mahatag mo tingalin na ako, day. Pero di yun na to matawag nga hamugaway yun nga dato ta nga may pila ta kakatabang. Pero kung hamugaway ang imong pangita nga di ka mahago sa mga buhaton sa bahay poon, mahatag na nako nimo. Sure ka? Bebe, sulti pa ko kung sa imong gusto. Hindi lang ko gustong manglaba. Ako'y laba. Sure ka? Lagi, sa'yo na ng laba ah. Bata mo sige laba. Disab ko ka maamuluto. Ako'y luto. Sigurado ka? Kapilar may pagluto. Kabaom ko ano maluto. Unsa man, ha? Tinuluan kong nanaysilyan ako. Nga, kapuyan mo ka ng mamlansya. Ako'y plansa. Adlok ko mapaso. Plansa ko. Sure you ka? Lagi. Uy nga, kapuyan mo ko na magbantay og bata. Labi na lang magtimpla og gatas. Labaw na day. Ako'y bantay sa umaabot atong mga anak ug ako'y tigtimplas gatas sila. Ay, ikaw man tingalay hubog, Alan. Dili tingay ako. Oh, ano man? Ay, huwag kang may bawas yung mga gipansalig na ko. Makaya ka na limot tanan-tanan. Kayahon akong tanan tungod og alang nimo. Bisag ingon ani pa karon nga ako'y muligo nimo, ligoon ti ka. Ganahan ko ana day. Amaw. Alo, Lan, may tao. Che! Kasiguro di kang iluron. Basin iring day. Unsa? Kadiyot ha? Akong susihon. Buang nga, uy. Yan, nasagiran mo ginako mga bilyas, beer. Kung luwain nga akong gibutang skilid sa tangkaanan sa cottage nilang dekarol. Yay! Kinanon amping tas mga lihok nun. Makamug na ang tagkasaba. Totoo na, nagikuha ng bayalan na akong gibutang nga ilim nun. Balik ko na ko sa sila. Balik ko na ko sa sila, be. Kay, nias ko yung among imno nun. Iring? Oh, day, iring. Hindi amo gyud sidong baboy nga gibutang sa daplin day. Kisa mo sila nagbutang ana. Oo, ako day. Ako man gibili nimo gani ha. Dihang kibaw kung nawa ka. May gani, wa gyud makaon si iring. Hapit gyud tingali ni makaon day kay. Lugapak mang agi. Mau ba? Kinsa man sila nagdaan ng ilim nun diha? Ako gyapon. Pinalitan na mong Benaldo ganina. Nabiyaan lagi na ako kanina kay nawa ka. Mau ba di ay? Unsa man, mainom pa ka? Na may imo ani. Oh, kining asay gusto nimo. Kining beer o red wine? Beer lang. Kay akong beer. Kay kato ba beer to akong giinom ganina uban ni Jeff. Magsagol na niya ako mainom kung mag red wine na sab ko. Okay. Beer na lang. Sige. Adiyot ha. Ablihan na akong beer para nimo. Ngitaw na akong gabridor dire. Kasi ba yung asa mo sa kamangitag abridor di ay? Dire sa gibilinan gud. Basig nabilin po ang abridor dire apel. Ha? Kikisa may nagbilin. Aha? Ako gud day. Masil kada ako gabridor gani ha. Maro gis Benaldo na. Gilawgan biya taon mi dire. Hubog si De Carol? Manitanaw na ko. Hubog si De Carol. Nga na nagasiguro man sa kang hubog, be. Kita de ka. Makadungol lagi ko! Samok yun ko, anay. Mamasuko man ka. Ay! Nakadungog ba mga kustingog ni De Carol nga? Nagsapid-sapid na dila nga nagsulti. Ay nga na nahubog man siya nga karon pa man ka nimo sila dad dito mainom. Kinilakawa ba? Kita sige kauban. Oh. Huwag kita maghiskot per nato. Kasi tigiskot lang tao.
Ako natinga ako. Nga nung hubog ng daan si Carol. Diin mo ka na siya. Diin mo naging kagamigan mo. Ha? Dahil sila? Diin mo ka na siya makiting bayalan. Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og Sedliment, Haplas og Panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang Panyawan capsule nakalibang dayan na siya mo antong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Ay, ako masay pangutanon ni mong kanahana ka nga parehas man tang wa mahibaw og diin pa doon taon si Day Carol. Sa kay kuyog niya nag-inom, no? O di na siya dipita mahubog. Na hubog man ang amiga ni mo, ha? Ha? Uy, biya ni Munaldo, uy. Ako may sigihan mo pangutana, uy. Ay, kaya maayo, og ako silang duulon si Day Carol dito. Ako mismo yung magduol to pangutanon nako or matubag ng mga puspusot yung pangutanan nako diha. Ayaw, duolon. Ayaw, Kaya taon. ano ba? Ayaw, taon. Buhi iragod ko, Ayaw, be. lagi. Sigulit, ay, chansing naman ang imo, ay. Magkabalda in taon ka, naglamit ng duhas pa nagsulti nila. Ha? Usa ba'y naglamit ka? Ay! Magkatawa kong may ala na ako, eh. Day? Tsakan kasi gipasalig na Day Carol ni mo. Saan sige pasalig ba? Ingon si Day Carol nga, di, man ko gusto laba. Tubag pong bayalan nga. Ako laba. Oh, ingon pa kasi Carol mo nga. Di mo ko kamao muluto. Ingon sa bayalan ako nga. Ako luto. Ingon pa kasi Carol mo nga. Nga, kapuyan man kuno siya. Mamlansa. Ingon pa sa bayalan ako nga. Ako plansa. Usan man litarbahong Day Carol, ana. Ingon pa man kasi Day Carol mo nga. Kapuyan kuno siya. Mabantay bata. Mutimpla o gatas. Yan, sa may tubag ni Alan. Siya po yung mabantay. Mutimpla gatas bata. Unsa naman lagi Day trabahong Day Carol ana kalakiha? Wa na. Pero may gipaabot ko kung isulti ni Day Carol kang bayalan day. Unsa pa may gusto nimo madunggan, Hanaldo? Nga moingon si Day Carol nga di siya ka mo mapatutoy. Anya? Unsa may mamahimo itubag anang Alan ron? Di si bayalan siya mo tutoy. Ikaw ba nando ba? Policy ka binuang no? Binuang lang inang imuha. Ino na natagay ni mo pero mahubog kag dali. Og mapislo ka ng kanahana ka sa baan ni mo eh. Asa naman sila si Day Sheila? Uy! Ato lagi sila pa pauwi. Hindi na to sila mabalaka. Basta nabaon to sila pangitan na to ron. Unsa? Asa sila? Uy, naar sila diha, oh. Asa pa? Asa Duhangas dapit? may bayon dapit god sa may kanang nahi nagdaob. Maklaro man nato nga hayag kayong buwan niya. Nagdaob pa gyud sila. Ay ba? Hain ba na ba? Uy! Sam kayo butahan na ni mo. Kana ba na? Oo. Gay! Agay! Amaw ka! Ay, gilisaw na mo ako. Ang di mo kita nila. Usar may tinanawa ni mo. Sige mo kang tanaw ng punuan diha. Unsam ka. Ang duta paminahon sa katawa eh. Unsa? Naunsa ka diya? Uy! Wala. Lipay lang ko nakadungog. Nakakita ni mo may katawa ka sa kumatubangan. Wa na ka masukon ako. Wa ka lang masayod kung unsa ang kalipay nga akong gibati karon nga kauban ti ka. Bisan di pa ka ako. Alan, gigunitan na ni mo ako. Now, duwal na lang ang imong now sa akong now. Mahal ti ka. I love you, di Carol. Alan,
Di ba din mo kasuklian ang akong pagbati ni mo, day? Ha? Alan, nag-abot na nga itong kinanawa. Silo ako, day. Wala na. Iyakan ni mo akong ngapil. Silo ako. Silo ako. Alan, nakainom na tawoy. Malimot niya ta. Alan, ayaw pa. Alan. Pagkasama ka, wala nang pangamba. Nais kong sabihin, Hala. Wala. Wala lagi silang Alan o De Carol sa may teres-teres na ilang cottage nga nasulti. Nya Hain hala. naman to sila. Nya hala di ay. Sa baa gini mo. Eh. Hain na lagi sila nang Si awaman. pamantay ng uban ay. Kita wag kita nahimo diri. Sabi niya, ay, pagtarong good. Hain naman to sila, kibasin mga awa na po to. Dagko na sila. Uy, ngong blakam ka. Kini atong klarohon be. Kining ato may klarohon na to. Kini ba? Diri be. Ay, sumbago na nung Sabak karan. diri. Sabak diri. Bibi, ako atoon O di sila baro Carol. manung ka. Asa na to sila? Balik og din ko diri. Hasudan. Ngistorbo man ka, mangistorbo man ka. Unsay mga istorbo ba? Kita ko gial sa dibe Alan si Tay Carol. Nanood sila sa inyong cottage. Unsa? Sigurado ka, Naldo? Ano? Ibog ka? May dire be. Ni. Sabak na ko. Suod sa tanang cottage si Bay Alan be. Sabak yun, no? Alsahon sa tiga. Ay! Madaba gani. Madaba gani. Di ba ka mo ni Ilo mo, oy! kamatyan ako? Ilupong mo na ni mong naong das bas may pa, Naldo. May pa. May pagsabak lang kag litso. Oy, Ah, here ba mo dinhi? uy, Ay naman si Alan o Carol. ang ukoy ay. Kamo na malaging duhang, hiyo dinhi. Patay! Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga naguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga